What's up mga mengs? Welcome back to my channel. As you all know, showing na po ang ating inaabangan na Midway. So far, wala may publicity good sa Midway, no? Midway, what is Midway? Pero nakita naman siguro ninyo ang uban ng trailer ni ini. So tanaw lang ninyo, search lang ninyo sa YouTube ang trailer sa Midway. Unsa man ang Midway, dili nang sa initaw, no? Dili na mo kani nga movie, makita ninyo mga familiar nga mga faces, si Dennis Quaid, si Nick Jonas, starring si Nick Jonas ani, and si Mandy Moore, naapod si Mandy Moore ani, and some of the best nga mga actors, actually all stars siya. And it is a movie about World War, ano sa itong World War? 1942, World War II, di ba? So, katong Japanese occupation, and muna siya nga time put nga nag-occupy ta sa Japan. Okay? So, Midway is a territory sa Amerika atong mga panahon nga atakihon sa Japanese nga fleet. So may bawaan ninyo sa salida kung nganong importante ni siya nga lugar. So now karon kung kailan mo ni Nick Jonas, dako kay siya og role ani, no, dako kay role sa mga fans ni Nick Jonas. Tan-aw na mo sa mga fans ni Mandy Moore, maka-inlove si Mandy Moore ani, yang kagwapo na pagyapon, no. Dili siya chubby ani, niwang na si Mandy Moore. And directed by Roland Emerich. Sakto ba? Roland Emerich. Roland Emerich, yes. Si Roland Emerich, isa sa mga director na siya sa Godzilla, Independence Day, katong unang nga Godzilla. And then idol kay nako na siya, makitaan lang gyud nako na iyang ngalan basta mag-direct, mag-film by Roland Emerich, produced by Roland Emerich. Sus, kabulo nagig ko munang ganina wa nako gi palagpas na mutan-ag ko sa iyang film. No, isa sa pinaka the best ni Roland Emerich is kana bitang mura siya graphics siya nga salida, more on dagang kay mga tao, mga gagmay nga mga tao, mga building, mga sunog, mga ingana. Basta ingana na gani, the best gina siya. And ang iyang pag-direct is gwapo nga storyline, dili bitaw siya kuan. So Independence Day pa lang, oh di ba siya gi-direct ana. So wa na gyud palagpasa na dili tan-awan ning Midway. Now sa kani nga movie, syempre ang mga aircraft carriers, ang mga airplane, ang mga gubat sa kuan, the war sa battleground, sa ground, sa land, sa sea, sa water, ug sa sky. Kani gwapo kay ni siya graphics, mga milya. So dili gid mo full of action gid. And ang drama is very good. That is why I'm rating this movie tungod sa story, tungod sa cinematic na tanan nga mga shots. Makailak ka sa storyline, sa ilang mga words pud, no, how it was written, nice kayo og screenplay. 10 gyud ni. Kung napay 11, ako gining butan og 11. Pero i-recommend ako ni sa inyo. So tan-awan ninyo, wala gid kayo ni siya na kanang na-advertise sa TV. So ako ni siyang tabangan og advertise. Basta Roland Emerich na gani na, timanig na ninyo, it's a must watch na film. Now naisa ka time didto nga nakailak gid ko katong time nga ni sacrifice ang wife para sa iyang husband. Ang husband niya ang iyang husband is military. So sa gingon pa sa salida, it is the most hardest job in the whole world. And then kailangan, di ba, kailangan og time ang mag-asawa, pero tungod kay na ay mga nangamatay na nga mga American, na ay mga posibleng mga matay nga mga American. So ang wife niya is mismo nag-adjust para sa iyang husband nga military. Kaya kailangan
kailangan na makatabang si actor nga military. I think Navy siya or parang sa intelligence. So nice gyapon ni it's espionage gyapon, na gyapon yung mga intelligence, mga military intelligence diha. Napay kadramahan pag yun, action pag yun. And abangan ninyo, no, kay after this movie daw gibutang dito nga after this movie ipakita na daw ang The Battle of the Philippine Sea, no? Isa ka another movie nga ilang sequel after ani. So kung unsay nahitabo sa Philippines, mupudayon ang ilang isunod nga movie nga himuon sa 2022. So abangan nato na. Now, this movie was dedicated also to all the veterans nga American o Pinoy adtong World War II. So katong mga naka-relate ana na mga lolo ug lola naka-apil ana, labi na sa dito sa kauluhan, no, kung mga veterans nato nga mga ang uban syempre nangamatay ng uban pod na himong part sa ani nga World War sa Japanese occupation. No, and mulan to mga migs, I hope na amoy na pulot na kanang insight para makatan-aw na gid mo. I-recommend na ko ni sa inyo ang Midway. It's a war movie kanang ganahan og gubat diha. This is for us. So tanan na mo showing na now na. Alright, until next time, please subscribe kung gusto kag mga ani nga mga content sa mga movies nga mo abot. I will try to watch one movie every week para sa inyo, para ma-inform mo kung nice ba na siya nga movie or dili, mong pamilya ba, pambarkada ba, and everything. Okay? Subscribe, share this to the people nga gusto nimo nga mauban ani nga movie. Alright?